up. Ha? Hold up. Hold up? Hold up. Ayan ang pigahanap ko, boss. Kwarta, kwarta. Ay, gwa. Dako kita kaan. Mata mapiragong ka na, dahil ka manatrabaho. Dahil na magparahapot, ubusan na ang buso. 5,000. Manang ganun niya. Halika. Saan ka nagkuha kayong kwarta? Sus, malipapirakon ako. Mapiragong din. Sulo ka sana? Nananggulap? Iyo. Kumuha ka pakibang kaibahan. Kasama sunod, huldapon mo girari ako. Dakul pa kung ikaw ka. Oh, katunayan, paano inikuli ko sa bagaw? Kuli, hali ako sa bulangan, daw ugaring. Pero bawa ako daog, dakul pa akong nakano. Sama sunod ba na dakul pang kwarta? Taga saan ka, boss? Digdi man sa ibong. Ayo, magdagdag ka kaibahan mo. Kupang ko pag-irbanan. Oh. Mura, di ka na magparagamit kay, ngaya may, may matarom mo, eh, na magkaipuan mo na. Pakihuro na lang naman sa huldapon mo. Ngayon, boss, pwede kang huldapon. Tapos kuya, open lang ako dyan. Oo, iyo. Anong oras kigilay maagay? Sa aga, mga alas 12, kanug to. Pagi naman ako ligde. Iyaw. Ayaw. Tamabo lang kayo kan sa kong manok. Ngunyan, supusta ko sa manok ko na 55,000. Ilain ko na. So itaw ko duman sa Indaw ng mga holdapper, ilain ko na, ma'am. 55,000 man ito. Oras ka talaga. Pwede advance. Apir ba? Pwede advance. Pagkain. Tama na muna 5,000 nga. Try naman ako digdiyo. Hiling nga. Try naman kilaog nga. Ako dahil itawan ta kaki-ATM ko. Ayaw na dito sa password kaan. Yaw, ATM ko na. Ang password kan, huyan na. Yaw, yun na. Bali, duwa nga lang ano ko. Ako kay, mapirakon ako, boss. 5 mil plus ATM. May kulang pa. Ano an? May pigano pang credit. Credit na na. Credit card? Credit card. Taon ta ka naman. Pituan niya ang kuya digdi. Total, nabuyo naman siya na. Yo, nya. Ano nang giting credit card na? Ano ang ngaran mo, boss? Ha? Dap. Dap. Ako si Kula. Salamat, abi. Ngunyan, magkabarkara na kitang ngunyan. Pero sa masol, hulubol mo girari ako. Iyo, sa aga, alas 12. Alas Tapos, 12. may iba pa ako pag-iriba. O, yung mga kapatanganing may kabangaan kaman. 55. Morag ka man talaga na. Iya, Alat ko na. Tapos mga kataraning ko duman, harap atong kuman kung mapa-hold up man sinda. Siyempre, very proud bagang na-hold up. iba mo na. Iya. Morag talaga. Wait, ano mahilig ka sa manok, boss? Oo. Di bale. Katunayan yan. Ipapusta ko yun eh. Iyan. Oo. Gana ang boss. Ngunyan, taon ta ka pa dumagin 5 pang manok na pula. Morag talaga. Puro bandidaan, double wing bang. Iyan. Ano ba kayo bagasigan reklamo? Na ngipig hold up ako. Sa kuya, open lang. Iya. Morag ka talaga na. Salamat ha. O, sige. Nice to see you. Brother, ingat ka pa uli Okay, ingat ka man ha. Iya. Sa aga, alas 12. Alas 12. Di gigiraray. Digdi girali ako maaga. Morag ka talaga. Ingat ha. Sa Ingat. mga pag-iriba ba, kakun malingaw mo. Ano ka? O, di ka magparasulo-sulo. Talilikado ang buhay mo niyan. Ay, yung nga. Baka kung ma-hold up ka. Yung nga. Sige na. Sige na. Paduman ako. Ingat niya, tabakan ako lang alas dyan. Yeah. Sige na. Ano ka nang alam mo, ay kada kaipuan magparano ka. Parano pa ang pirak. Yeah.